Dito, saman mo ato na tani. Wan, hapon na oh. Ah, napita deh. Dito ra sa. Nay manggay to na basakan dito. Dito ra kapita makit-anan mo kay ako. Tulis ako kay kabalo kami niya na biya ko na ito anak. Turo ko na ron. Pero Patagna ko to. Uyab bro. Tuduwa, uyab na ko. Ano ko? sira. Sure magana maga. Makatagaan magana. Katag-an gyud kay katag-anan man ko. Wati na kog naong nya. Gapo ba to? Ah, magturo ko na ron. Ah, sige, matos ako kay Patagna ko. minyo na biya ko pero manguyab ako ba ko sugod. Manguyab lagi na ko. Papa makayo ko pag sugod kay pagkakabot kay. Wapor pa siguro kay ko kasi may bagay ba kay wapor kay ko pati. Sige, uli na. Asa siya? 1 minute, 37 seconds later. Mangga oh. Yu. Yu. Tubag man. Sa may ato dong. Kalit na gawas. Bitaw kol, ikaw to manambalay nga managnaay kol. Ako to dong. Ano man? Kabalo ko sa pangalan dong. Si Julito. Nya na dong. Naugan sana din dong kay mamadi ko katarong din tagna dong. Di dong. Kali dire dong. Dire ta sa atong opisina. Dire dong. Dire dong dayon dong. Dire dong. So may toyo nimo dire dong. Tagna na kol. Bilagan mo gusto mong uyab kol. Ayaw naghilak dong. Kay musamot kag kamaot. Nya dong. Ako sa nagdagutan ako ang lampara di lampara. Nya na ba ay ako kumantag na no. Tarong sa kunin ako akong rinda. Nya ra man magsabot sa mata. Sige dong. Sugdan na nato atong painit. Oh, isti atong tagna. Sa may ako makatabang nimo dong. Basta karon dong, ako nga ipaliwanagan ha. Basta matagnaan ako sakto, nakay ibayad nako or ihatag. Bisag unsa basta affordable. May problema na kol, basta matagnaan ni mong nagtinarong og uyab kol. Siwa po na problema sa ako. Basta sakto lang kag bayad. Dawat magkakatong rice cooker mo ng headset dito. Di ra na sa di Bluetooth. Napoy wasing machine na mo itong dual SIM. Sa di atras man kana. Dili. Malangan tanin magtagna na to kay gusto gid kay hangin oh. Sa mapaong ni kung dilampara. Sige. Sa may imong gusto ipatagna dong. Dong Jolly to? Patagna dahil ko ito uyab og tinarong mo ba? Sige. Tagna na ko. Napalong no. Imo mga gihuyab pud kol. Ah, sige, kamao ka. Sige, tagna. Ang palad be. Tuaw na mo kol. Basta. Ano daw yaw-yaw. So kang magpatambal. Bisig may lahan nimo nga talusi kay ko. Ah, di lang. Di lang nga. Klaro na kayo po. Pero di lang kung di na palata ba. Ano palata? Sige. Palad. Bendisyon, bendisyon, bendisyon. Aray, maray, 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 maray. Yaga-yaga na sa mo kol ba? Sakit? Sakit ni kol, kay mo magilagpat. Kini dong. Hindi ko gapo na style la kol ba? Ay na dong. Ay pagyaga dong. Kay ikaw dong. Imong uyab dong. Kuwa ko mamali. Ikaw si Julito. Imong uyab si Ros. Yung dili si Ros. Si Ros. Si Ros. Si Rusya. Nya. Asa man ang duha? A few minutes later. Kana mo uyab dong. Wa gyud na nagtinarong. Isa una pa lang. Perti man po ni mong buguya. Kini sa una imong ex si Ros. Si Ros na maligyag rosas. Unya, imurang gipang labay ang rosas mo nang gibulagan ka ni Ros. Karon mong uyab si Ros. Si Rosya. Wa gyud pa nagatarong na si Rosya. Pero okay ra na. Pag abot mo ani, mulambo ka, makapalit kag multicab. Pero ligid pa mo una. Wa pa jud nay interior. Kuyawa ni kol. Basta mo na akong tagna. Dire dong nga bagis dong, makapalit kag motor. Pero kani nga motor, bravo nga motor. Motor jack. Dala dog style. Joke ra bitaw, motor jack, dala dog sack. Tagna no. Mayuha managna mo kol ba? Alang, nana sa spiritual gyud. Kalang managna ka dong, kung gusto nimo dong anher ka yung alas 12 untok. Dapat dili ko imo ring ana ipahid. Way gas na kol. Sing listos tag di ara kol. Nya. Asa naman ang ako ang bendisyon mo ihatag? Sakto man to no.
Kuhaon sila ko sa mo ako. Tarong ba? Sag, Kuhaon. Nag-joke ka? Balik ko. pantay ko, di balik ka. Kita ka niya. Kung di ka mo balik dong, kabalo po ka mo barang. Gusto ni magbarangon, di ka palibangon, di ka durian. Apili, unod ko, itong ganon. Wala problema. Mukhaon mo kakag. Ayunod. Kaon eh. Sige, balik ka. Di ka nagtalent mo, di ko ba? Talent lang, di na. Kabalo, wag kang boxer ko. Boxer? Kung magnaeri ka. Kung boxer, kaya pa mo boxer. Hindi ka sa mga boxer, nagnaay yung focus lang yun. Kusog kay kung mga Sige, ingos kaon ka ron. sa ko, kaon. Sige, Julito. Dito. Balik ka unya ha. Balik unya. Balik ko. Sige. Yati. Hindi na po. Joke rin to na ako. May wani ko lingaw. May tarong sa akong rinda. Ano po daw rinda. Sige. Numarim sa ko. Kailangan na po magmapahid. Pari si Mire. Yaw. Puslan natay sakit. Maghikog ko eh, maghikog. Yapin. Ikot ay kisi eh. Sao man ko nagpagikot ni nga mubo, mga dire, kapit dire. Pagikog gyud ko ron kay. Gabi wa, daghan kay kong sakit niya unsa may tambal ni doktor di makatambal. Saan ito alam ba? Uy, ba ka ni? Dong, noon sa mga dong. Wa ka kita nga naghikog ko pisi. Naghikog na. Ganun nagkikog man ka. Tabay wa ko kasabot sa kong sakit bay. Complicated dam tingay ko bay. Maghikog na lang ko. Kanay mo sakit tong grabe ra na simpula. Nay kay Mike manambal itong managan oh. Iyang lula sa una. Kapakagiro. Itambalan niya. Karon wagtang na. Ang rabis? Dili. Ang iyang lula. Sige pre, ubani ko dito pre. Ikaw na lang pre. Kay manawag pa ko sa uya bro pre. Ngano day pre? Natagnaan pre nga gibinuangan maday ko pre. Unsa mo to ni Maron? Kasapay ko to pag bulakan gusto ron. Sige pre, ako na magto dito pre kay Sige, tambal ko eh. Sa ilo na ta pre. Oh, sige. Magto sa ko pre. Salamat kay pre. Itong balay diri sa magnaay ba og manang balay nga. Wa ba to sa bato sa kauban mo? Nung balay diri sa magnaay day nga manang balay nga mamayutay. Aw, tara dito dapitan nang naimangga no? Aw sige nang, salamat nang adto sa ko dito nang. Sige, adto sa ko nang. Ba? Lululula. Nang, ikaw tong manang balay nga magnaay nga mamayutay. Oo, ako to. Pero, dili ko mamayutay. Nagnaay ra kog manang balay. Kuno naman ka dire. Murag complicated na mong kunong niya. Gusto gyud ko makabalo ba nga unsa gini akong sakit. Simple lang na. Gusto mo may balan man kaagad. Gusto gid ako no. Sige. Ali dire. Dire ka. Sige. Ambi mo mga himalan. Utangan na siya gas, dipor gas. Perasa man no. Basta si daw yaw. Sakit? Sakit yun. Natural, gisad pa. Kita gani ni siga ni wala. Wala. Sudsad papod siga eh. Kali. Kini dong. May balan ang sakit dong. Pamaagi sa utot. Utot no? Utot. Kini ha. Paminaw sa kong tambag. Oh, sige. Kanang imong utot kung imo nang isod og silipin, imo nang simhuton. Unya tamis aduna kay diabetes. Unya. Pero kung imong utot, imong isod silipin, imong simhuton, unya aslom na kay hyperacidic. Pero dong, kung imo gyud ang himuon, imong utot isulod nimo sa silipin, unya imong simhuton, aduna kay sakit sa utok. Try din ako no. Sige daw. Naami sa pindia wala. Alay silipin, pwede naman sa paabis kamot, dire ka. Kamot sige. Dire ka no. Try yan ako kay. Sige. Magre man sana akong kamot para Sige. mutalab na sa akong ulam. Wait a minute. Yawan mo no. Tilabi. Sige nung kaya ko Sige, kasi mo sige. to, testingan ako ba? Sige. Basig tamis di ay. Tarong sana akong rinda basta lahi naging nga tambal dapat iana ang rinda. Sige. Da. Kato lang no nga kay.
Dong! Tay mata, naguday sakit sa utok. What's up mga kakibi? Thank you for watching guys. Kung bago pa lang kayo sa aming channel, please like, comment, share, and subscribe. And don't forget, click the bell button para updated kayo sa bago naming video. Yo! Sunod guys, kung gusto nyo magpa-shoutout, comment lang kayo. #TV or shoutout. Shoutout din naman mo. Okay guys, thank you for watching. Yo! Peace! Tanya ka, buwan ang taga dito. Diba? Cool. Gitar. Ano gitar guys? Oh, sa tuwing ika'y nagsasama. Nanguna pa ka. Rose. Hindi si Rose. Si Rose. Si Rose yan. Yang lula sa una, kapag kiro, itambalan niya, karon wag tang na. Ang rabis, dili, ay yang lula.